everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Manuktok ta sakit. Sige. Ano pagtok? Hindi ba? Hey! Kinsa mo? Ako si Jagger. Ug ni ako kay kuhaon ko si Lily. Unsa? Og nanong kuhaon man nimo si Lily? Ako yung bana. Ug ni ako kay bawion ko siya gikan ni ng Arnel. Unsa? Bana ka ni Lily? Oh, iya ko bana. Og yan sa mga pagkahitabua nga nabana ka man ni Lily. Ay nagpangutana diha, ma'am. Sige, tiyo. Okay. Dugdukan na ilang gate. Aron magawa si Lily. Dugdukon. Ayaw. Tabangan ta mo. Tabangan ko nimo. O kinsa ka man nga mutabang nako, ha? Perfect! Wow! Perfect yun naman sa kaisla para sa inyong honeymoon. Kuan, mahimo naman og dili lang gyud sa isla. May higala ko nga tagiya og isla. Mahimo nga adto ta dito mag-honeymoon, Lily. Ayaw na paggasto, Arnel, uy. Kay dili beta katagan sa tong kasal. Basin baya kun magbuwag na ta. Ano guni mo magasto? Ay, Judy! Di mahimo maghisgot mong buwag eh. Wa pa mo magkasal. Sundang yang tambag, Lily. Magpakasal una ta. Og magbatong tagdagang anak. Una ta magunahuna og buwag. Dali mo. Sakay mo diri sa akong sakyanan. Unsa? O ganong iyo yung pasakyon? Ako kasi layo. Sakay na hindi kami. Ano makasakay kaptag ng mahalo niya sakay na. Ato ta sa layo magsabot. Kung unsaon nga mabawi nimo si Lily gikan kang Arnel. Nakailag yun ay kang Arnel? Oh, natural. Partner ko niya sa negosyo. Mao nga nakailagit ko niya. Mo ba? Nindo tita. Sige, dalan tiyo. Sakay ta. Salamat kay wala mo text si Jigger. Nagid na siya sa gawas. Saan man din ako? Kinalang maabog si Dalia. Husto, tawagan ko gusap si Dalia. Ako siya pa ibawon nga naa si Jigger sa gawas sa bahay. Okay. Ready na akong tanan ha. Para inig ka, doon na sa inyong kasal, ma-review ninyo. And go na dayon ta. Sige. Salamat ha. Ay, ako magpasalamat ni mo, Sir Arnel. Kaya ako gipili ni mo nga wedding planner. Proud si Mama! O ikaw, Princess Lily. Tanawaw niya kung unsa ka kagwapa sa adlaw sa imong kasal. Okay, babayot! Naan sa kaan imong panghupaw ha. Sabi ni mo sa mukan kay kung mamati ano eh. Grabe naman sa nimo, oy. Hilabtan man gyud ani mo asta akong panghupaw. Kibaw ka. Ako'y grabe ikulbaan ni sobra nga. Kaya di ba preparasyon ni mo sobra kay tinuod? Kada ko na ni mo gasto niya. Okay ra na. Okay ra na ako. Malipay lang akong inahan sa anak. Nga imong ihatag nako. Ug ayog ko pakita ng naong nimo ha, nga mag-uol ka. Abi mo angay ganun ka malipay. Kay mahimong halandumon ang umaabot na itong kasal. Si Lily na sana. Hatagan na takag kagawasan nga muhukom unsaon na nimo ang imong kaluha. Hello? Dalia, salamat kami tubag ka na. Tabangi ko. Lily, sorry. Pero dili na kumutabang pa nimo. Bisan ba kung sa kumidiri ni Jigger? Dili ka magkamutabang na ako. Unsay? Na si Jigger sa gawa sa gate. Dili sa mansyon ni Anel Dalia. Unsa?
Nagtawag siya nako, pero wala ko siya tubaga. Unya, sunod yung gibuhat, mo ang pag-text ako. Nagpaibaw siya nasa sa gawas karon. Ang paggawason ko niya, kuhaan ko niya. Mao na resulta si muta ng sayop ko binuhatan, Lily. Ayun ang pagdagkag surti diha, Dalia. Papawaan din sa gate si Jigger. Kung di ka gusto mapatabang ko sa inahan ni Arnel. Kana ang ayaw yung buhatan, Lily. Ayaw pag-isulti sa inahan ni Arnel. Ha? Klaro na kayo. Mas importante namang inahan ni Arnel. Kay nako nga imong kaluha. Mga inosente sila, Lily. Dili siya ang imaangin si mukabuang. Kung dili ka gustong maangin ang inahan ni Arnel, papawaan din sa gawas sa gate si Jigger. Lily, ayaw pag-isulti sa inahan ni Arnel. Lily! Di ka bati ka na ako. Ako gid ka ng buhaton. Kung nusod yun din sa mansyon si Jigger. Papaulia si Arnel diha, Dalia. Papaulia! Lily! Arnel! Arnel! Tuwa si Jigger sa inyo! Daan pagi ko. Muda ko ang kagubot tungod sa imong kaluha. O naghulga si Lily. At tuon niya ang imo inahan. O mapatabang siya ini kung dili ka mo pauli sa inyo. Dali na. Mamaya na ta din eh. Arnel, o si buhaton nimo. Para na masuka sa Dalia nako. Basta kay matuman lang ang gusto ko. Kinahanglan mo pa ulit din si Adela. O papawao din si Jigger sa gate. Naunsa mo sa si Jigger, eh? Ganun di man dyan ko niya boyan. Bisit din kinaboya. Ganun ako mo magigibiyaan si Arnel sa mong kasal. Oh, okay. Mag-istorya tag maayo din Ma'am, gwapa. Igutom ba ako? Oh, pagpalit tug makaon kag gigutom ka. Digay dong, kuwata niyong ba? Sibukan mo ti uy. Patilan na eh. Oh, nagkwarta oh. King eh. Pero ay pagsibat yun ha. Kaya ba patay ko ka. Agoy. Oh, ni apay kwarta oh. Lakaw na. Ay, sinamat. Mabaw kag, siya may magbabadyo kag bulsa eh. Ma'am? Ano pala kang istorya tiyo? Oo. Nakaw na. Sige, ikaw rin po ng bulsa. Tiyak, atiyak ka naman. Yung konjigil. Oo, lagi. Ay, ratol man tao eh. Karon nga kita na lang duha. Mag-istorya tagtarong. Unsa man, tinuod ba gyud nga bana ka ni Lily? O ma'am. Ako ay si Yvonne. Sige sa ko ma'am. Istoryahi ko sa inyong kinabuhi ni Lily Jigger. Seryoso lagi kag naong. Nasuko ka? Oh. Nasuko ko sa imong kaluha. Nakasabot ko. O dili ta ka mabasol kung maglagot ka niya. Ibaw ko kunon sa siya kadautan. Ugwa pa siya matagbaw. Gusto pa siya nga mubalik sa kong kinabuhi. Ha. Pues, ako ning ihatag niya. O si Buti may pasabot, Arnel. Mupauli ko karon sa bahay. Unsa? Ihatag ko sa imong kaluha ang iyang gusto. Makikita ko niya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!